Kung ang taong sige pangayo kanimog chance nga magbag-o o nya mao ra gihapon, do you think makapasaylo ka? Do you think makadawat ka ni ana? Ikaw karon dunag yung kay usa ka taong naa silod sa imong kasing-kasing sa imong nga imong gikalagutan. O di ba ka tao nga di gyud nimo mapasaylo, no? Lisod kayo ni mga tawhan na ilabi na katong mga tao nga maoy nagduot kadimo sa kaalautan. Kini mga tao nga makasasalang dagko. Di ba? Lisod na sila dawaton sa katiling, but perhaps bisan sa atong bahin dili ta ganahan makighalubilo, dili ta ganahan makigsagol, dili ta ganahan makigistorya usahay na sa tong una-una nga ato silang gipatay, ato silang gi-curse. Kung doon na sila achievements, success sa kinabuhi, daw atong birahon paubos, then dili ta gusto og dili ta malipay sa ilahang kalipay. Tinuod na. Yes, lisod. Pero mga kaigsuonan, padayon ba ta sa atong pagdumot? Padayon ba ta sa ato ang di ganahan nga mga gibati sa ilaha? Mga kaigsuonan, basin kita ra atake ana. Mga kaigsuonan, basig kita mo ay maalaot. Ang giingon sa atong ebanghelyo, pasaylo. Ang giingon sa ebanghelyo, mercy. It is mercy that I desire, not sacrifice. Ingon pa ang Ginoo. Kung kana mao'y basihan nato, wala kita'y mga santos. Nga naman mga kaigsunan, kining mga santos nato, they were once sinners. They were once persecutioners. They were once offenders of our church. It is because that God has given them a chance. It is because that God is so merciful that He desire mercy, love, forgiveness. Ug mao kana ang atong suhiron unta. Because we claim to be Christians. We claim as we are baptized. So, we ought to do what God has commanded us. So mga bay, mga kaisabingay, kini atong ebanghelyo nga gihisgutan, second chance. Give a chance for yourself. Give a chance for others so that they will make a big change. Mga bay, ug mga kaisabingay, hinahot unta, magsugod kini sa atong kaugalingon, atong dawaton ang tanan nga mga sala, atong dawaton ang tanan nga mga nabuhat bato kanato, atong pasayloon atong kaugalingon, atong pasayloon ang uban. Wala kitay angay nga mohukom sa matag usa. Kay ang Dios ang iyahang balaod, gugma, pasaylo, kaluoy. Hinahot unta sa atong pagpaningkamot, sa pagpadayon sa atong kinabuhi. Ato kining paningkamutan nga atong mapuy-an diha sa yano nato nga pamaagi sa atong pagtuo, pagsalig ug paghigugma sa Dios. Ug ang Dios manalangin ka natong tanan sa ngalan sa Ama ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.